Sige, istiro tay. Salamat kayo ma'am nga gihatdan sa kog ako ang para pangonsumo ma'am. Salamat sa kay Ginoo ma'am nga makahatag og grasya nimo ma'am nga tagaan ka og kapis kay kabaskog sa imong lawas diya sa laing nasod. Pasalamat sa ko ma'am nga wagi ka malimot nako. Kaya wala pa ka ma'am, wagi ko'y mahimong panginabuhi ma'am. Muna nga ang Ginoo ra gyud mo maghatag nimo og balos ining tanan sa imong gihatag na kung kayuhan. Kaya wala ka ma'am, wa ko'y mahimo. Daghang kayo salamat ma'am nga niya karon nga gihatdan ko sa misero walo nga para palit na kog bugas. O ang Ginoo buo nimo og grasya nga tagaan ka